lang hilin eh. Hi, good morning. Good morning sa tanan. Salamat Lord, salamat sa gasas kinabuhi ng adlaw nga na nagpakita nagharing adlaw gamay sidlit-sidlit na. Salamat Ginoo. Di pa dek ko karon sa ang nataran kay ikatudis na naharon ako maka video kay alang bisihan na sud kay nang labalay ko sa mga gamit atong kalibangan sa iring. Kalibnas iring ang mga kortina na hangi panglabahan. Ada pa ko dari sang kuan ron kanang bulangudan kay magsusi ko. Magsusi ko og na ba koy kuan kay magsuman ra ba ko karong 23 para ni Lucy sa isang soon ni classmate Norma uli man na order magsuman mo nang hangi susi daan kay arong makahandam ko kay mobalik para ba ko ron og kuan Bato ko Curtis manilong pa ko ron daag mga lukay mga gamit para inig kuan ha inig uli kay basig mag-uwan sunod adlaw pa ko muli before magsuman man namang silong ko dan mga lukay manguha ko dag kahoy aron inig uli ha inig kuan ako ikapanghaob kay problema magbaghaob kay na may dahon ang problema kaning kuan ug mag-uwan lagi nga basaag mga langkay mo nang mangita ko manguha ko lukay pang sandig na honda kaming man nang silas mando mangita ko nung bughaon parang ano mo kahoy gagmay dagko naman kahoy nga mga dagkong bughaon nga kinahanglan gamitag atsa mo na nga tuan mangita sa kog kahoy madumuntag sa tanan labi na ni Ma'am Yuning Ayop buntag diha ma'am sa Italy ni Ma'am Cherry Ulrich sa US kamusta Bilma Macabalo, Jit Mendoza, kamusta man mo? Katunghang tig Noel Dominguez sa Cebu, good morning diha. Ang musadi ko ni Lolo Mandin, hapit nag 25, 26, wag yapon ko makagit sa imong kuan mo, dadun ba kag order diha sa imong suman o budbud og suman. Hagit na kukuan daghagit kaputa naghangkuan og kuan oh. Morning sa tanan katong sigpangutan na lagi nga wa kay bawo. Katong bahay ni Purami, kuan nas Purami sa family house, to aranas kuan dahang pamilya. Kay mo malagi isa-isa na magpamilya. Mo na nga. Tawas jang pamilya. Labong ang kuan ang lahuyan. Hanggang kuan bulanghoy labong na ang uban nagkamuti lab sa ng kamuti na may bagong tubo lang ang bulanghoy ato sa kasada ay na mga gikalibangas iring mga tuwalya kasunong tanagan sa kunyang gibuhat daris bahay mao niyang trabaho darang bulanghoy paw ang tagana nimo napay tubo ang pasunon lagi niya huwag pamasiguan ang pasunon na ang ilawom di ara daghan kalubunga gagmay pa maabutan pa rin mo pa way mangaon kana kadug kuan nakadubungan gagmay pa namungan tapon dagko man kahoy ni pabagha mo ni pabagha man do ni abot pohon. A few moments later. Bukay sa pa maning gawas. Nag-auto kasi ng kauban. Isang kauban, helper. Nas Rami day? Plor, pasalubong. Hala na to.
Hala ni mangga. Halos ganda. Hala na to. May pantay, di kumukuhan kayo magpapag... Naghawid sa suso. Muot lagi ko. Kasi ano? Ha? Gusto bagija. Nakalingaw siya. Ha? Nalini bata dahil ni. Pila ka bok? Sana all. Tao ka lang kuan, paon sa kaate, ano sa kaabot. Excited ka di? Excited ba ka? Excited na Ilin. Kay? Kay guwapa man sila na Ilin. Excited ka mabot si Upaw? Tingna, wala sa kamulo ti Upaw. Ang ingon na Ilin. Mm. Ang nasa kamuli at si Upaw. Si Ariana, excited ko na wawot si Upaw. Di ka magagmangga? Di ko na Ilin. Di ka magagmangga? Di ko na Di Ilin. sila magagmangga? Kumana daw kag mangga na Ilin. Kung hinog? Di ko kumana daw kag Ginog lidi mangga po? na Ilin. Sa? Sa na Ano? Ilin. Saging po din, no? Di na Ilin. Nalagi man ka, di ka may kagnila. Ito, alam yun. Di ko mangay mangga na Ilin. Kay Ludon kog mangga na Ilin. Halagad zid. Luman kog mangga na Hindi Ilin. mo na, salam kay tamis man, ha? Ano may mo? Tuod, nabunga pala eh. Nanapoy bunga? Nakunduag silpon na tersale. Nanapoy bunga magbabulo ron? Na tersale. Wala na pagkamagda. Di mo labay man ka. Nailin. Tersale Ha? pa kumana daw kag mangga na tersale. Para mo nizal ko pa ka tersale. Kasi pwede mo sa daga pa ka, day. Dari ra ka tersale. Dari ra ka matulog. Asa lapit mabini? May bayon? Wala to ng baybayin di ay? Mabini baybayin ba? Tersale. Dogmatria. Ikaw lang eh, wala ka ning kagmangga yor, himala. Tiyah, grabe. Bibo man sila. Naganawa. May ka ka dyan. Hingig pa di. Pa di tanawa. Kay. Nailin guwapa si ka Nailin. Pada ikaw. Tersale nakadto na. Hala, may nga naman kaputos precious. Kada ko. Precious pa ka di man siya pa nga nakada ko sa una. Gamay naman. Nailin mo ay kung ate upaw Nailin. Hi. Ay ate upaw. Pagkalat, gili po ko rin sa kay katulong. Ang ina sa atin. Ako po, ano may halili pa ka na ron? Sige, di pa lang yung tita. Bilang anak. Pero ako ay magtiguang. Kay, Titib. laki ba di? Kutitub. Lakaw na di ka may kagday, tanawarin ka, nas may utapan ni mo. Kung ang magkat. Ingna, ikaw na nahilin. Ingna. Hindi ko nagkaan ko kapajas. Bawalag mangga. Ay, pait. Na di mangga pait. Lain na ni si Mayor Jud.
Ito na tinapaw ko dong. Tayo ko pala purami. Kaya ba ako, malis ang paborito, tinapaw dong. Ito ka mo ito. Oh, may manok ng lumay-labay. Kasan mo? Dura na na. Kami yun, Dora. Kami yun, kulo. Sa Dura. Kita mo ka ba? Ikaw ang tayo ng isuot. Tarong dyan nga balance na kabagan, no? Mura na gihiwaan. Ano na mo pong sakitan? Ha? Sakitan ka ng ride man. Ikaw naman, dagmaitong siya sa... Dali na po yung Dagmaitong siya sa UBE and Mawala UBE. na sa tayo. Ito bang naingan natin matang? Patir. Amigo naman. Kasi sila niya. Namatay po na line po to. Kailangan mo pwede. Lakaran. Binuwang na po ng ilag ako. Pwede nga tagakunan. Hindi, pwede lang ang tagahagna. Maganda man si Dasmayan sa sali. Huwag ano. Kapoy man ikat sa mata. Di ko ganahag mangga til sali. Kung ano ba dyan, di ka ganahag mangga. O sa lipod sa ano kayo? Ari, ngita. Hawalay, hawalay. Sa lipod sa tayo. Di ba tayo? Doon ka ano ni? Ha? Ano yung nakuha? Ilang malit ba? Wak pa mo yung sweet do? Tingpi tayo pa rin pisahan? Ano naman? Ano pa color? Oh, it's okay po. Musalaitan! Sir, nilapin eh. Ang lili na gilom. Wash your hands. Udo, nga tayo sa... Musalaitan! Punit, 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 dali! Punit! Hala! Hala! Punit na mangga, punit, dali! Dali, ningana na. Hala! Mangga na, mangga, mangga. Mangga! Manok! Chicken, chicken to ah! To ah, chicken. Hala, may bata, buyag. Oh, nakapunti minutes ah. Kaya sa mga to. Hala! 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 Ada, so good na. Hala! Hala! Mangga be! Hala! Uwe mo ka, hindi ko na mukha. Hindi mo ka. Parang wala itong kuwaba po yun. Ang kana may mga daan na may ligon. Kana ng mga ingana Ayos daan. man tanan ron. Listen ka! Yay! Listen ka! Pastor Sali, pastor Sali. Please, kung na tayo Sali. Please, tala maalit ah. Maalit, please po. Pastor Sali. Please. Pastor Ton. Please na mamalik. Hala! Hey! Please na mamalik. Hey! Kami day. Mami, nalabas ka dyan. Kailan naman kami na? Talo ka dyan. Padaw na. Please, nanailig. Delay ko no. Nanailig. Hey! God bless. Ang kilay. La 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 la. La. Pastor Sali. Hala. Ang babakag na po na ron. Yan na ganito kay Tita. Tita ko ha. Mumait siya kumangga ha. I love you, ate. Complete lang. Ngipon floor. Marang pakilap-kilap ko kasing naman. Okay, thank you nanay. Banyak na yun. Doon na nagluto sila. Da. Tagalit, wala pili. Hala. Ay, tagisda. Hala. Magkita na sa precious. Luna, ano dyan ganahan? Liwat ni Ja. Lot sing mami. Lot sing nanay. Umarag na ginilunan. Hala. Malulinan gabi. Nga naman si Mod. Ha? Naglag sa fish. Tata ka diyo na, ito sa fish tank.